madlaw sa atong tanan. Hindi yung kapal, mayong madlaw. Mayong madlaw. Okay, so ito sa atong ano, report. Okay, padamo na lang tayo. Ito tayong mga himungon ng special kiling adlaw, special ni para kanato. This Sunday is a first fruit Sunday celebration. So, there are leaders nga nag-andam yun sa ilang first fruit. First fruit, it means ang imuhang whole income sa month of January. Imo nang itigom, wala kay gastuhon, imo nang ihatag diha sa Ginoo. So, today is the day of, you know, maminaw ta sa ilang mga testimonyo, giunsa sila pagbuhi sa Ginoo. Giunsa sila pagpakaon sa Ginoo, nga wala mo sila gigamit ng sweldo. Kunya, unsay kalainan silang kinabuhi, kaniadto o karon. Ang Ginoo ba nagpasagad sa ilahat o kinag first fruit sila? Wala ba, kana bang ipasagdan ba sila sa Ginoo sa tibuok bulan sa January? So madunggan na to ang ilang mga testimonyo kanang taon-taon o ganang hinaot ko sa inyohang pagpaminaw para ma-challenge mo kung giunsa sila sa pagpakaong sa Ginoo. Muna kanang imong sweldo sa January wala kay ganiton. Kaimo ng tigumo ni imong ihatag sa Ginoo. Napuyo ba ng ilang sweldo sa January kanang dili nila ipalit og pagkaon kung ipalit nila ilimnon? Napuyo yung nana. Pero pili sila, lahi ni sila ng mga klase ng mga tao. Igitigom ginila ang ilahang sweldo sa tibuok January. Not even single centimos ilang gamit, including us, as your pastor. We are doing this for almost 5 years na karon. Kalima na naman katuig ni Gihimo, panata na naman ni Pastora, we will give our first fruit offering every January. Amo na ng panasa. So, wala na magsaba sa inyo, hanga dugay na naman ang ibuhat. Pero, sa pagbuhat na mo niya na, wala may pasagli sa Ginoo. Totoo po, madunggan ninyo ang among mga testimonyo. Gaano kamaayo sa Ginoo sa among kinabuhi in the month of January, kung say blessing among nadawat, bulan sa January, wala may gamit na sweldo. Naiuban sige pangita kwarta pero daghan kaning atong makaubanan karon nga mo hatag sila testimonyo wala sila gigamit nga sweldo pero gatuog yun ko nga wa po sila mangita kwarta para makakaon because the Lord himself nag-provide sa ilang need para makakaon sila the whole month of January. So Father Machado, join me to welcome our first nga mag-share sa Word of God and then same time hatag siyang testimony for 3 minutes plus welcome Miss Aileen Tawai. Buntag, may isoon. Praise God. Kaya yung natuning una kayo nasa imong panalangin. Amen? Amen. So, maghatag ko testimony about sa paghatag sa first fruit. Murag ikaduha na siguro na ako na yung paghatag. Except sa kaning kuan, except sa kanang tithes. Kaya yung tithes murag, dili naman na siya kaning kuan sa ko, dili na bukat sa ko. Kay kanang gina, regularly ginahimo na jud na. Kanang sa dire lang jud sa kuan sa first fruit. And first na ko i-kuan yung verse dinha sa Proverbs 3 verse 9. And honor the Lord with your wealth and with the best part of everything you produce. No, ganang ko ani nga verse, I think murag nakuana na ko ni sawali po ni pastor. Nga basta kaning ihatag jud nimo ang pinaka the best diha kay Lord. Is kani kanang pinaka the best in everything ang pinaka the best ni Lord is, ang ihatag po di bailo po ni Lord is kani pinaka the best po na sa una ni nag first fruit ko last 2020 ko siguro to mga anak na wala jud ko nakakuan wala ko naka kani nakasinati ba nga kani gipasagdan ko sa Ginoo instead nga na imuabot nga mga problema na imuabot nga kaning mga struggle sa kinabuhi, makalingkawas na gani, si Lord mangita dyan nagpamaagi. Dili lang ko sa financial, dili ko makain nga sa financial lang dyan po kogi panalangin na ni Lord, kundi sa inner peace po sa akong kasing-kasing. Sa kanakong, sa akong pamilya, tinga na basta grabe dyan kamaayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. And, pasalamatan ako ang Ginoo nga sa iyang gihimo, nga, iyang kani-ganing, nakuy gipangayo ni Lord ato. So Lord, gusto ko nga makakuan, makalahi kog balay. Gusto ko nga
kani makakuan ko sa akong mga igsuon kay kani nabaya ko yung mga disciple maulap pud ko nga mosulod sa akong mga igsuon nga na akong mga disciple nya magsunod-sunod akong mga disciple sa ko ate anate ang Lord gusto ko makakuan niya moto nga kani si Lord nag-provide nga nakapalit kog balay then walay basta gani ang panalangin ni Lord basta sagikan sa iya ka dili jud ka magkalisod dili jud ka makaingon nga kuan gani-gani daghay mga makuti-kuti gani no ing Lord gani nga balay akong paliton Lord yes kanang mapalit na ko ni bisag ingana nga kana nga kantidad na iyo sa kataw na ingon mapalit na nimo ka mahal ana ka kuan kaning 30 mil mapalit makuan ang basa mga kamukuha kwarta ana ko God will provide ko sa akong kasing-kasing ako lang ikuan nga dipangayo ko na ni sa Ginoo ang Ginoo mo provide ini and salamat sa Ginoo nga iha jong gihatag. Then in the whole January karon 2022 akong gipasalamatan ng Ginoo nga 23 na di ay. Di ko magkuha ng 23 kay last na ko idan. 23. Makaingon ko mga wala mong kuy kuan Lord. Wala kuy, wala kay trabaho. Wala pud kuy igo nga income sa swim, sa tanay negosyo kay wala po tayo kakuan sa kapital. And ko, Lord, gusto ko mag first fruit. Gusto ko nga, mas dako pa akong mahatag karon kaysa ni Agi. No? And, kamaayon dyan sa Ginoo, wala dyan ko nagipasagdan. Makaon ako ang gusto na ko nga, kani kuan, kani makaon. Pero, namayuan nga, kini sa personal, dili kahit kung makakuan kay ko Lord kani kung na'y maabot na muhatag sa ako kwarta Lord kani tanan piso man o mga kuan ako yun itigumon then salamat din sa Ginoo sa iyang pagkatiman sa kuan wala ko niya gipasagdan then naay kapis kay sa panlawas and sa financial daghay tao nga iyang gigamit sa kaning naay needs na ako ba nga daghay tao po niya mukalit rag hata mukalit rag te naay kuan te o naay kaning naay bugas te ana nga te naay kaning kuan mukalit rag hatay ko Lord grabe jud ka maayo sa imo kuan grabe jud ka maayo pagka may gugmaan jud nimo sa akong kinabuhi makaayo kung banga unsa man jud ko Lord nga nagigog man ko nimo tapos masiguro na ako unsa man ko nga gigugma mo pag-ayo no nga wala jud ko niya pasagdi even kanang kuan na may mga kanang na may struggle nga mo abot pero kana galing ang kamaayo gihapon sa Ginoo na siya gamiton siya para ma-remind ko na gamiton siya para nga mabalik ang kadasig ing ana ba na salamat jud sa Ginoo sa iyang pagatiman sa kuha. Then basta wala ko niya gipasagdi sa tibuok sa January hantod karon wala ko niya gipasagdi and ang tanan akong gikinahanglan iha kong gi-provide and dili na ko ma-isa-isa ang kanyang gihimo sa Ginoo sa kinabuhi gagmay or dako man naghatag ni Lord ang ministry wala ko niya gipasagdi naka-support gihapon ing ana kanang labaw natong sa campus ministry ng Lord nangay kog tabang ba nga kaning gusto mi Ginoo nga makapaisnak ba Lord nga gusto mi makahiyat makahatag og mga rapos mga ingana ba mga giveaways ni Lord ani kuan ikaw mag-provide ni ani then ang Ginoo na gigamit nga tao para mag-provide then salamat kay sa Ginoo nga iya kong giatiman and more man siguro ko dalay gyud ang Dios akong gihatag sa nagatan. So gabi nga blessing ayang na dawat tungod kay she decide to give her first fruit. So dili na siya lalim nga desisyon. Imagka wala kay gamiton sa imong swigdo kay imong gihatag sa Ginoo. Pero wala man pwede mapas mo nga bata, di man pwede mahadlog mag-iniwang naman daan. Sa pamay iniwang naman. So lipay kay kung naglanta ni bata ah, tungkol kay isa siya sa mga faithful giver sa church. As a young people, as a leaders, as a youth leaders, mahimo siyang model in the area of finances sa giving. Muna ang lahi ang iyang kahintang sa uban. Iba, kinsan may nilahan yung dagal, hanggang ni pagaling mong balay. Siya raman, ang ubang gali, mangipon pa. Siya, nagtagaan sa kawaling mong balay sa Ginoo tungod kay
faithful siya gahatag sa Dili. O, second, atong i-welcome ang atong ikaduhang mo testify how the Lord is good sa iyang life. Giunsa siya pag-atiman sa Ginoo, wala siya klarong trabaho, o whatever. Pero maayo gyud ang Ginoo siya ginabuhi. Without matadu, join me to welcome ang atong second na mo testify Mrs. Mary Angel Daurin. Different ako paanan ng kanang opportunity na gihatag sa Ginoo karon sa ako ka. Fan kanang first time ko na first put gid karon. Fan taw gana. Giting hobbit na ako gipangayo na ko Lord karon na bulan na taga ikog income. Kanang wala ko trabaho, pitod akong banal na trabaho pero wala ko nagkuan sa iyaha. Gusto ko mo decision na ing ani. Nagkuan ko kanang taw gana maamis ko kay gitagan gid ko niya kanang sa tagana kanang racket kanang tagana racket gid na para maka makahatag ani then kuan akong gitinguha ani na kanang dili lang karon na first time kundi kanang kuan pa labaw pa ani this morning akong kuan kanang memory verse sa Panortion 11:24 adunay naga sa bulak o nagadugang pagayod o adunay nagatipig nga labi pa kaysa kinahanglan apan kini nagadugang inoon sa kawaladkon ako gituhan gyud na mas minatagon pa ako karon bisan pod ako nagbarog na kanang nagbarog na ingani pero kabalo gyud ko buhion ko ni Lord sa sunod pag na tuig then gusto nako nakoan kanang tawagan na gusto nako na kanang tawagan ni gusto nako pagyud na kanang mas maapan pa madugangan pa nako ang pagtuog pagsalig sa paghatag mora na akong ikakuan sa Ginoo. Praise the Lord. Walay trabaho pero naka first fruit. Nayuba na trabaho di mo first fruit. Asa kay maayo ani. Katong trabaho mag first fruit ug katong trabaho mag first fruit. Tawto madungga na to ang pulong sa Ginoo. It's very important madungga na to. Nganong muhatag mag itang first fruit? It is biblical ang first fruit. Nabagin sa Bible ato nang himawan ang taon. But this time, atong ihatag ang entablado sa atong ikatulo na mag-testify how the Lord is good siyang life. Dili siya dako nga negosyante, dili po siya dato nga pagkatao, puro bipauswag siya kanamanan sa Ginoo. Without much ado, join me to welcome Mr. Jumel Suarez. Ang gas niya,
Masunod ko sa iyo, ha? Nga sa iyahang pagtigong-tigong sa first fruit, ipapalitan siya sa Ginoo motor. Duha na iyang motor. Ganon ka maayo si Lord. While nag-istorya si Jumel, ay nagtog kinsa ni. Kada Domingo na lang ni, masunda na nga akong GCAS. Since January. Naging musunod ng account sa akong GCAS account. $1,250. Every Sunday, ang buti sa kaunin, di pa na ako makita. Kung kibalong ka sa ligikan, maglibong mo lang ka sa ligikan, basta na yung nagpadala. Maayong ginaginoo ba? Kaya basta mahatag, di ka pa nalangin na ginaginoo. Amen? Munang katong mga wala pa kayo makahunan, maguna-hunan na ginaginoo. If you want a great blessing, give your first gift. Okay? Now, the next, kining atong ikatulong na mag-opat na mag-testify, she is one of the faithful givers sa church since nagsukod siya ka ng simba sa church and kita na ko ang iyahang pag-increase sa iyang life. Dililalim po ang iyang kahintang because she is a single mother and yet, wala sa pasagdi sa Ginoo, di pa eskula sa Ginoo yung bata. Kunya, itagahan siya ngayon trabaho, bless siya sa Ginoo. Without much ado, join me to welcome Miss Leferos Lovely. May buntag sa tanan. Morning. Kailangan siguro takot tanan, no? So, wala pa nakaila ako dahil si Leferos Laurel, taga Umiyo. Mag-share lang po ba na verse? Related po din sa akong mentor mo. Nagsabot ba iba? E dito sa Panautihon 11:24, may mga tao nga walay puhong-puhong sa paghatag apan nag-anam sila silag gadato. Adunay naghikaw sa unta sa angay unta niyang ihatag apan nag-anam hinoon siya kabos. Panautihon 11:24, pagmanggihatagon o magmausawagon ka, tabangi ang uban o tabangan ko sa related kayo sa ako ang final swak yun sa ako ang iyong verse kay gikon ko din ni pastor din na-amaze ko ba kay being part of the job church dili na rin kay siyempre naatanan ang mga sakripisyo then diripod ko na karang nimo ni sila bisag unsaon man imong likay kung madakpan jud ka dire ko madakpan then I am so blessed being part of the job church day dire ko ni nanang gitugluan dire sa tithes nakakuan na ko pero sa una dili pa gid ko totally paid for sa tithes and then after na siguro sa dili ni sika dili ni first time ko na sa first fruit second time na ni kay last January na ko giningan pag ko nga i-try na ako. Magagitistingan ako nga. Pagkatan daw first fruit, ko nga. First fruit, gamay na ako na ako income, Lord. Kung ano sa akin, manin ako, Lord. Single mother, may ako. Kung magandang kagrason, pero kung naagid kay gina-desire, taunayin ko, sige mo, try ko first fruit. Wala ko nagkwad. Basta nihatag lang ko. Ningan sila nga, kanang mangayo ka. Pero wala ko na ngayo. Basta nihatag lang ko first fruit. Wala lang sa akin. Kung magagabi, try na ako. Kung unsa gid gamayo si Lord. And then, makuha na ko kay, before sa wala pa ko nang alagad, especially pag abot sa financial struggle na kay ko, gamay na, marag left and right, front and back siguro, mga bayro noon, magkuha na, magdungan. Then nakayin ko, after to na, nagatag first fruit, wala pong i-desire nga, paghatag na ko, basta lang hihatag ko, kumbaga, sige, i-try na ako kung unsa gini ang first fruit, kung unsa ba, unsa ika ng result bitaw sa paghatag first fruit. And then, makuhaan ko nga, I am so blessed kay after na ako naghatag first fruit, never kong gipasagda ni Lord, especially sa rent, sa balay, food, pag-eskwela sa akong anak.
siyempre sa trabaho, daghan kay gigamit si Lord nga mamis ko kay kung nga Lord. Ako na ngayon sa daily bitawan ako nga kanang pagtrabaho ko, Lord. Ngayon mo bless me nani. Nga sa daily nga ngayon ko nga Lord, kini ra akong gipangay pero gisobrahan pa nimo. For the whole year 2022, dili man dito dako ako nahatag sa first growth kay kini laging nagtry lang ka so dili gyud nga fulfill gyud nga gidesire mo ang whole nga kanang kwan. Naibugaling ko sa ako, sister kay nga wow as in tanan gyud ko nga Lord. Sundo ra gyud ni Lord, wa gyud ni nabot ko mission akong gihatag. Kumbaga kurang kung gamay ra gyud ni Lord kay kumbaga kanang di kani trabi ta kaoy maghatag tug first fruit ko unsa na first fruit nya daghan pa diyon nga ayo hatag di di wala man sa kanang kuan wala na man ang giingon dia is tights lang o din nya tapos ko nga gusto na ako masinati kung unsa gid kamay si Lord and then wala gid ko nya gibigo gihatag din niya tanan needs specialist health protection tanan makaingon ko nga kailang dili kawang ang kuan kumbaga muna una na ko ihatag na ko ng first fruit. Kung wala ko nagadaga to na ang kanang siyempre na part niya na sa tuminaboy ang masakita na sulayan ta mga kuan mas dako pa siguro ko ganang magamit sa mga tambal kaysa sa akong gi first fruit. Wow. So, kaya yun ko nga kapila dili lang sa first fruit bisan sa kanang pagkuan mo kanang being a giver kanang more kuan ka sa Holy Spirit ba nga ihatag na yun na ipalitay din ng tambal na ano ipalit na ng tambal kulang ra na ipalit ni mong tambal. Kung ihatag na nimo, kung ba, kaya nga amount, ihatag, supposed to be ipalitan ni mong tambal. Ngayon ko nga, hindi na amount, Lord, ihatag, ipalitan ni mong tambal. Pero kung ito, kung ba, nag-base po sa imong pagtuo, kung sa imong faith, diha, kay Lord. Ngayon ko nga, kung ihatag ko na amount, mas, kanang labaw pa niya ibalik ni Lord. Kumbaga, dili lang mauna ang amount. Kumbaga, i-multiply pa yun niya. Kumbaga, nakakuha niya na ko ulit. This month lang, last month, January, ngayon ko nga, tinood yun niya ay, kung biyahan ka sa Holy Spirit sa inyong kwan, nakakinundong ko kayo nga, ang paghatag, dili nag-base sa inyong bulsa, sa inyong wallet. Kumbaga, kinahulan, maminaw yun ka sa Diyos sa Holy Spirit kung kwan. Nya napadang kanang pagtumanan bitaw ni mga gidil sa Holy Spirit na kanang dili mo mapa nga malipay ka di basta lipayon lang gid ka bang mga wow mamis na lang gid ko kung unsa gid kamay si Lord and then si kanay nga tawag gid ang ni pastor dili gid lalim ang mag first float labi nang kung sundo nimo iipon na nako na naipon na kayong tunga wow Lord kung dako na gid ni as in dako, para sa ako dako para sa ako lang ha kabalin dako na ni Lord pero kung naagid kay gidisar dili gud ka magwilling dili gud ka magduha-duha wag ka tag naagid na lang kung naagi pa kayo kung sila then na try na nako gipugsan gid na nako gamay lang ko namo ta pero gitubag gid ni Lord ito nga amazing gid nga kung unsa imong imong kung unsa imong gipugat kung unsa imong gihatag naghatag ka gamay ka ba balik sa imo siyempre naghatag ng dako ko na panalangin mo ibalik sa imo then I desire nga ka ng akong salary o ka ng commission diha sa kwan sa akong trabaho i-first fruit na ako kay nakong ipangayon ni Lord ilang sa nako i-mention pero nagka naman nakabalo kung sa akong ipangayon ni Lord pero secret lang sa akin mga pagsang yun din ako kay dili gid lalim akong gipangayo para sa ako as kanang single mom di gid lalim akong gipangayo mara kumbaga naara pwede na pero ningon ka nga naang Holy Spirit ayun na pagdali oh kumbaga mas maayo gid nga mamapit sa Holy Spirit and then para sa labatan ko na ako ang Ginoo sa kamay sa akong kinabuhi bisan sa akong anak although na yung mga sakit anak pero naagi akong sila na provide wala din ka Sunday bisan ka nang sa pag-decide na ako nga mag first fruit kaya naagi gamiton si Lord baka na dili lang yung financial especially sa prayer dako gid kay katabangan sa kinabuhi ang kanang mga pag-ampo na mora to ako ang ibalik ang mga ito.
So kining katapusan nga mohatag, actually balibad kagabi eh, hangyo siya nga iya napika sa kinabuhi. But it's okay, without much ado, join me to welcome ang atong church treasurer, Mrs. Juna Castellano. Good morning, once again, malapata naman, Juna. Kulay na, testimony, gulakon man ni siya po. Ah, pasalamatan ginako ang Ginoo sa 2022, ikatulo na namin ang paghatag sa first group. Ramiro, gamay pa. Pagkait kaduha mga 9 katina siguro to. Ang gipray na ko ato kay Lord, yung ko Lord, kanang gusto kumutabang sa akong, sa iyang mama ba, niya mula may kahatag, simpre, na may paman ang income lagi. Yung ko nga, i-appel ko na kong pray ang katang pangatag na ko, nga mawag ilang time Lord, na utrohonin mo pala yung mama kay. Simpre, kami mga anak, maluipod ka ba, minanang sitwasyon. Unya, ang pinaka-fresh gift nga, ipasalamatan ako sa Ginoo kay nagdungan yun o kanang reunion ang side ni mama o side ni papa, ang pizza, nagdungan yun sila, na-amiss ko sa gihimok sa Ginoo. O ang ikatulog yun, yung Lord, na-amiss ang dayong na makatabang mo sa oban. January, tiksiyahang igsoon sa Jensen nga. Pagkuhan sa amo o 30 mil, haleluya. Ibas ko, nakaingo ko ba nga, Lord, sanday yung gilayin sa panalangin Ginoo niya, nakubaya. Nanaputo kita, mamagkuhan o 16,000. Mutong nga ingon ko, Lord, murag mo giniimuhang di paabot sa ako karon kay at kung nangagin ingon man ko nga, imo aming sandayong. Kumbaga, di-probe ni Lord na kanang gamiton ko sa Ginoo, gamiton ni sa Ginoo, true sa panginahanglan sa uban, muna'y sandayong sa panalangin. Dahil kaba, ikaw ang agianan ba para ang uban, kanang makuha na ilang panginahanglan. Nangita bigway ato, niya, kagay mga pagsulay ko, mga balatian kami nagdungan may pasalamatan ko sa pasalamatan ako ang Ginoo kay gigamit ko ng ako mga uban disciple and then thank you kayo sa pagpalit sa tambay si Genevieve Pod pasalamatan din ako si Lord ang mga bugas grabe yun in ko Lord my first fruit may bahala na ka kumbaga gibutang na ko sa ako muna una nga buhit ka nga Diyos kay panin ka nasinati na ninamo before so murag walay kababa kumbaga ang akong nasinati karon is excited ko sa tubag sa Ginoo sa among mga prayer ani tulo ka bang amoy sudyante kana gitna na ko sa sacrifice kay dili gitta mo dili mo mo dili ninyo masinati kung dili ninyo agyanos ko hindi ko makahatag sa ilaha o kanang namot lagi tay di man gitingon nga wala gyud kay na before pa nagatigot-igot pero sila mismo akong gitry tuluan ako akong mga sakop nga mag sacrifice while balon uban si Mars, si Mangay, o si Mata Smith. Salamatan ako ang Ginoo na kanang time, eh. Oh. Na ako i-share sa ato ang tanan, Nehemiah 10:35. O kining nga verse, usan ni siya nga nakakuan sa among kinabuhi nga kanang amo ni buhaton. Nehemiah 10:35, nanaad kami sa pagdala matag tuig sa unang mga abot sa among yuta ngadto sa templo. So usan ni siya nga nakatabang sa among anga kanang ang first fruit among dalahon sa templo or diha sa Ginoo. Mo ni siya usan nga nakahatin sa among anga kanang ipasinati ni Lord kung unsang gid siya sa among ginabuhi. Daghan kay mga gihimo gid sa Ginoo sa Ginoo. Nami mga damgo kung kisay mga mutuong damgo na may mga nakoy damgo nga lagi ka. Si Erilyn nakadamgo po. Ubay-ubay sa ito ang mga kauban na nakadamgo nga lahas. Kaya nandong ni Lord to God. Salamatan ako ang Ginoo ni Ana. Mga nagigipo ko kay gusto ko ang sakyanan kay gusto ko nga mushare sa word sa Ginoo kanang gani raba. Kagay ma sakay na kayo ng word. Pasalamatan din ako Lord. Excited kaya nga kung kinabuhin. Excited ito ko kay siyempre na sinatig naman yun ako. Una nga, kanan ako yun, pasalamatan ang Ginoo. Mara nga ako kay Kapsel, kung ang kanan. Si Jean o si Dodong, kanan na sila, kanata na po na lang na maghatag yun silang first fruit. Nagsugod lang sila silang first fruit half sa ilang month. Usaka, kinsinas, matulong. Usaka kinsinas. Then the following year, usaka tuwing. Until this tibuok bulan. Until this time. So,
para sa inyo ha, mga naminaw karon. Kumbisihon dun niya inyong kagalingon that I should give my first drop offering. Kumbisihan inyong kagalingon. Dili, dili, dakong kawalan kung muhata kasi yung first drop. Dili. Dili, dakong kawalan. Kami po, hindi na ako ang Ginoo sa January. Lord, na ako'y bayronon. By month of February, ako ng baryan. Ginoo, mangayaw kong sakyanan. Tagay kong sakyanan. By Friday, marilis ang sakyanan. Huwag may pakpak lagi. This coming Friday, marilis na itong sakyanan. Tomorrow, ready na ang chicken, ipalit ko sakyanan. Uy, hindi lang ito ang mapalit o sakinan. Okay, kwarta ganito. Kung gusto ko mapalit sa akin na without losing your own money, please tell me. I will help you. Palit kang sakinan, gamit mo kwarta sa uban. Tingin mo na. Di palit kong sakinan, dili akong kwarta. Uy, hindi na, pastor. Uy, hindi kayo. Hindi kayo, mapalit kang sakinan, dili mo kwarta. Just tell me, tabangan taga. So, salamat sa ako amigo nagatabang sa ako sa pag- process, medyo dili kayo dalin ang posiso tungod kay pastor baya ta, ang pastor baya kay kuan baya, sana siya non-profit. Buti pa sabot, church is non-profit organization. Wala siya klarong income, wala di ka pautango mga bangko, di ka pautango mga lending agency, di ka pautango o sakinan kay pastor ka. Minusan ka ba? Pero katawa ko ba kay first time siguro silang magkanang naka-release, mo-release o 240,000 pesos sa pastor. First time. O salamat kay Jean o kay Dodong na nitabang sa pag-process sa ako ang ipangandoy sa kinan. Kanya kanang sa kinan ato nang gamiton sa ministry, mga youth camp, anong pwede maigo niya. Ato balik-balikon. Ako wa, problema madaot, itag madaot, itag madaot, paayo. Di ba kung problema binuwan, kaya kamamay mo bayad. Di man lagi mo mga min. Dili kung problema binuwan, kaya kamamay mo bayad. So kini mga ga first fruit, maginilay na mo, pila imong bulan, imong ikumit, until December. Until December. Kasi every Sunday, ihatod na si Mercy parang dito, si Liferos pwede na sa hapitan. Sa atong sakinan, every Sunday. Ano na siya? Magkapangimitar na lang. Pagka humagsimba, eh ato ba si Mercy? Kuha ko na si Mercy. Kung sa kanina po magbalik pa doon sa siyudad, eh ato talpon mo siya. Ano sa kanindot mo nang mag-ibuto mo na nagkaroon pala yung binuhan? Sakinan. Kaya gusto na ako, i-involve na ako sa bayan. Kaya gusto na ako ibutang si Muna Hona. Kung i-honor ninyo ang pastor, naagay panalangin. Amen! Amen! Kasi kinagtuo, mapanalanginan ka pag i-honor ninyo imong pastor. Amen! Makasakamot ka itong ito. Okay. So, sana po na-convince na bit mo nga next time ako na po, yung nani ramag na siya, kung ma-apply kang trabaho, ikisa may pag-unadawas sa trabaho. Bago pa lang, mga 2 months, 3 months, ana. Bago pa lang nadawas. 1, 2, isa pa. 3, isa pa, 3, isa pa, 4, 5, 6, okay. Ha? Yes, fine na siya, binzot na siya. Pero ka nang nag-agree, job, na regular job. Supposed to be, you give your first fruit the first month of your income. Supposed to be. Pero, wala yung record na butang sa akong tesorer. Imong ihatag imong first fruit. Human ka na kadawat sa imong unang sweldo, human ka na dawat sa imong trabaho. That's first fruit offering. Unang income nimo sa imong pagpanrabaho, imo nang ihatag sa Ginoo as your first fruit. Ingunana siya dapat. Kasi pag ingunana ang imong mindset, di ikapasagdan ni Lord. Kami po, pizza uno pa lang sa January, grabing blessing ni Abot. Tinungo din ang giingon sa John 1.16, one blessing after another. Kay mo, hapit-hapit na din mahurot na blessing. Nana po yung maabot na blessing. Nahurot na akong kwarta sa kong Gika, 68 pesos na lang. Karoon, di pagalahanan po ko 1,250. Muna po na akong gamiton throughout the week sa mga, you know, loads, itabang sa uban na maninahanglan through Gcas. So, noong Domingo, nana po yung magpadala. Di man lagi mo malipay.
Ikon anak kamayo ang Lord sa amo, pag mo decide ka muhatag sa imong first fruit offering, si Lord yun mo panalangin ni mo, sobra pa si imong gihatag. Amen ba? So, sana makumbinsi mo nga kamapod ng mga nagtrabaho na wala pa kahatag si imong first fruit, maapas pa. You should give your first fruit offering. Then, tanaw na to, paano tabuhi kong sa Ginoo? Hindi tayo pasagdan ni Lord. Kami wagalay, may pasagdan ni Lord. Never may nahotag bugas sa month of January. Never may nahotag bugas. Hangtong pero na pa isa to, di as balay. Pero anak na po. Dili ito yung anak, isa kasako rin, yung bita kay Dos, anak na po. Itong gamay ng isa kasako. Nadia, bitaw. Ma-amis ni ba kay pag hapit-hapit na mahurot, siyempre wala mami magamit sa among madawat, ihatag sa presurer. Pero naman po'y muhatag bubugas. Wala mami pasagdan ni Lord ba sa month of January 2023. Maayogin ang Lord sa among mga nagtuo ko nga tanan ng mga blessing na niabot sa mga bunga na sa among mga sakripisyo. Dilibi ako dalim. Kaya malumong anong dililalim, ingunan nila na siya o. Ako, I am mandated and obliged to give my tithes sa seksyon. Now, ang problema, kaya ako mag-first fruit ang ako ang kining income. O sa may akong i-remake dito sa seksyon? Kuha ko ninyo? Buti pa sa book, Irilin. Kung pilay akong natigong sa kanang first fruit, mangita akong additional na kwarta, kaya ako nang i-remake sa seksyon, hindi kumukuha sa akong first fruit. Kaya ako mo nang ihatag sa pastor na akong kagaan, sa akong mentor, or whatever. So, mangita na po kong additional na kwarta na poliperos kay para i-remit na ginako sa seksyon, ugma kay meeting na mo. Pero giandam na daan sa Ginoo. Siguro, kinig ipadala, mauna na siguro na yung ako ko, Lord, kung pili among first floor, palimbog po, nagpadala niya, hindi po po. Hindi lang padala, bago pa lang, ako pa lang. Murag si Irene na nagsulti. Na ni appear sa ako ang message nga, na yung nagpadala. Bataw sa amo, kisa ang pulim, ano ko kailangan. Dili nga po liperos kayo, padahal liperos kay Ilma ng una, Arma ng una. Saan nga siya? Tanan ako, di po si Rinchi, kay Rinchi, na naman siya mapadal si Rinchi sa advice ko. Hindi mo ginis, kinsa mo ginis yan? Unya, makita na ko na kung kinsa. Huwag na lang tayo rinti. Kita na ko na. Kita na ko. Makita man dito sa ano, sa GCAS yung mga apps. Kita dito. So, salamat din ko sa Ginoo kay wala ipasag din ni Lord. I am very excited na mo drive ng sakinan. Malipay ang bigid mo, inyong pastor, makasakinan. Amen! Kung gusto lang din ninyo, inyong pastor, kanang karay kayo ng muto, kanang karay kayo kagalta ng andal, or maunagin na inyong pastor na, kanang mabulakaw, maulanan, or gusto ninyo inyong pastor makita na medyo disinti tanawang. Amen! Kaya sa tanong ka, tumalipay ko, inyong pastor, makasakinan. O, kamalipay ka, ikaraway mo hatang binuan. Nya, kung kato pong gusto mo lakaw, na may mga lakaw, larera, kaya musika manig lakaw, pwede nyo magamit ang atong sakinan. Oh. Ayaw mo pag-rinta sa obang, kaya nga mo rinta sa atong sakinan, may nalang idugang-dugang ng ginuan. Diba no? At least na income, para at least idugang na ito sa monthly niya. Pag sumura ang atong monthly, kaya mo please man mo, sumura ang atong monthly, mapalag may tagligid after 1 year, na may maintenance after pila kakuan, 2 weeks or whatever, mag-chase away na yun, pagkapila na kalibo. So, kaya siya nga, income mo na itong gamiton. Ano na siya? So, what is ba? Natin sa kinang professional use, ato pa ipagamit sa gusto mo gamit ng mga membro niya, matag lagamay nga tangkugi. Tangkugi, it means love gift. Matag love gift para pang-maintenance. Yung anak sa kamaayo, kami wala ginipasag din ni Lord. At mga anak, doon naka-chicken pox ko, okay na po, kining. Pag-abot ako sa DFA, lipay ko kaya bina po, hindi po taga ang passport. Ay, manito ho, hindi po tagnao. Pag-abot sa DFA, tutukan ko sa clerk, tutukan ko sa in-charge, wala, tutukan niya kay... Lagko mo rin tawanan niya, ito. Takong ganyan, kasi natingnan natin, ay ma'am, tutukan mo ko niya. Impacts, no? Kanya, supposed to be, ato na kong January 10, one hit, pero impacts ko, nasunaw ako kanhi. Nagpa-re-appointment kung sayang ako ang unang bayad. Ay, kibawang ko ma'am, ako ang tosiya. Non-refundable, non-transferable. Ano na ako karon? Nasita pag ipuso kong mata. Ang akong mata, na ugat dito ang mukha ma'am. Anong mura, ana ba? Dili halos ko niya. Ano, gilipasin ko na. Ang kuya mo, huwag tanggalon ako.
Yeah, after inikuan, mo-error ba sa ano, sa tinibat ko gawas? Siyempre, pag mawala niya, ang ID na itong-itong sa naong, yung sabihin niya ikaw, sir. May nagkadukan. Igali kay, gi-approve gihapon, kuhaon ako next week siguro, after 15 days. Excited na kumatong Israel. Kasi mubahan ka rin October or September, kanang abulan. Kulang itang Israel. Kaya na may passport, kami naman ni Pastora, maglaagawin ito. Sa kami, atuming Egypt, atuming sa, ano daw nga angay atuan. Malipay ba mo yung pasto na glaglaag ya? O masina mo, na ni mong hakag. Malipay ta, di ba no? Kaya natuo ko ang Jaog Church Butuan. Kumbinsido gi ko ana, amin mo kung tinuod, natuo ko ang Jaog Church Butuan, manghinatago na yun. Amen! Damay ra man. Ako balikon. Ako kumbinsido ko isip inyong pastor na ang taga Jaog Church Butuan, manghinatago na yun. Amen! Ano ba? Minag-minaghana. Okay. Salamat sa Ginoo. Ato lang i-minimize ang atong tindog. Kung wala kayo ang itindog, ayan na lang tindog. Parang hindi kayo disturbo sa uban. Okay, so, mabura na akong giandam, kaya nisulti naman yun sila. Gusto lang na lang kung gusto i-share na kayo sa uban. Namoy mga Bible, kuyogi ko bukab sa Ezekiel chapter 44, verse number 30. Ezekiel 44, verse number 30. Okay, nanang? Ezekiel, Kapitulo 44, Versikulo 30. Mingon ang pulong sa Ginoo. Listen to this. The best of all the first fruits and all your special gift will belong to the priest. You are to give them the first portion of your ground meal so that a blessing may rest on your whole household. Mingon ang pulong sa Ginoo. Let's pray. Lord, thank you sa word. Kung mag-ibasa, salamat sa mga pakikubal ka ron. Sa pagmamino, mismo mga pulong, be with us God in Jesus' name. Amen. Okay, ingon ang pulong sa Ginoo, the best of all your first fruit. Unya taon-taon, magkaroon tag wave offering. Okay? Ang ato ang mga nag-prepare silang first fruit, gikan sa puntahan ilang nag-wave. Wow, mipay sila mga kaisunan. Na problema, gawa tayo sound. So, magkita na lang atong gitarista. Nako gi-prepare na sa dista punta para i-play ang sounds pero since wala kay burnout. Ang burnout dili tungod sa Aneco. Burnout gikan gyud sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Sila ang nagka-problema. Kanya sige tawag ang Aneco sa NGCP kay ang Aneco nakuha og supply gikan sa NGCP. Okay, National Grid Corporation in the Philippines, ang NGCP. So, itawagan nako ang manager mismo. Ako gitawagan. Katong ato gitawagan, manager ko sa Aneco. Tungod kay ang bagong appointed manager sa Aneco, isa member of Assemblies of God. Member ni Pastor Joseph Cabusaw. Mo ato kong gitawagan, nagbaho sa explain kay kung gingnan sa kawas. Sir, inangyan ko kurente kay nami special na event. Pastor, regunan ni Pastor. Dili sa amo ang problema na sa NGCP, sige kami panawag karon. Monitor mi sa radyo, kanilang ilang mga radyo ba? NGCP ang problema. So, ano tayo, sa pastor, ano tayo mahimo ani? Gawas o kanang burnout ng simong barangay niya, siga ang tibukbutuan kay kagaan taga kurente. Pini, pasigaon niyang mahay, ang upang barangay wala, pwede na. Yung anak ko sa kakuyaw, kay manager man, kung since wala kita mahimo kay kining ang problema na sa NGCP. Agwang taho na to, ang kainit. Unya, ingon sa the best of all your first fruit. So, unya, ato nang i-wave offering, karoong tag, ceremonias ni Ana, i-forward na sa ato mga, you know, mga first fruit giver. Nagimo ko group chat yun, intindi sa mga first fruit giver. Then, kung mag first fruit ka, i-add ka na mo sa among GC niya. Nami mga istorya diyan, ang among alag yun, ilang mga request, ilang mga angay paampuan, among nang, personal ni mag-ampu, ganyan pastura sa ilang request. Tungod kay, nahatag man sila silang first fruit, obligado mi nga mga lagad sa inyo ha, to pray sa inyong mga request. Amo ng ludhan sa Ginoo, sulod sa usa ka tuig, hangtod to baguntas Ginoo sa inyong mga gipangayo. Ingon siya, the best of all your first fruit and of all your special gifts. So ang akong i-share karong buntaga mga kaigsunan, first fruit, the test of the heart. Ang kamatuuran mauni to all the primary leaders, including na si Leferus.
dili pa man siya primary, amo tanang si primary for dili kaya niya makaya ang Domingo hapon for the mentoring. Sana matagaan mo na way para ma-part ka sa primary, kasi ang primary leaders obligado mo tambong yun sa mentoring. Obligado siya. Naapoy mga primary leaders nga sige nag-absent ang mentoring. Nagbuhat siguro nga dili kakuyogon karong 24-25 ikaduha tanggalon sa primary. Kaya duha nga ako ginuntan. Wala ko ganahin. Akong network nas mga lalaki. Street na pila ka Domingo. Di manambong mentoring. At ipuli ni isa may mga ipuli. David King siguro, may ipuli. Ano, kasi ako ipuli. Tata, baka, ano na lang. Obligado din mo manambong sa mentoring ang primary leaders. Ginala ko yung mga primary leaders nga mandated na ko ako sa gingnan. Ang tanang primary leaders, it is you are obliged to give your first fruit offering. Nayuban, medyo nalipay ilang naong, nakuyuban, nagpusnot ilang naong. Umugod sila. Actually, first fruit, it is the test of the heart. It is the test of the heart. Pag ang imong kasing-kasing dili correct, dili ka muhatag si mo first fruit. Kaya pag dili correct mo kasing-kasing, magdawat man ka. Magdawat man ka. Sana ka ng among first fruit, pwede ba ganyan ka na idugang ba ang palit sa kinan ba? When in fact, ka ng among natigong na first fruit, pwede na ko na doon ipalit o bagong motor. Sama kang sandi, ganagang motor. Sana all. Pwede ako na ipalit bagong motor, pero kay, usa ako man, mag-first fruit man ko. O, gawin po ko sa Ginoo Lord, mag-first fruit ko, please, ako kung sa kinan kay. Need na ako, Ginoo. Ang asuman ko nga, nangandoy ko sa kinan, i-invitar ko, speaker ko sa Osaka Youth Camp of Thanksgiving. Kunya, kusuking ulan, December. Pag-abot naman buwang pastura, kuro-kuro na yun, maraming mga piso na uwanan ba? Gikan rin pa doon dito sa Tagbina. Surigao del Sur, doon sa Hinatuan. Pag-abot na mo dito, kuro-kuro mis katog na. Mahingon ang pastor dito ba? Pastor, muna mo mga piso na uwanan. Kaluoy po din nyo eh. Pastor, panahon na yun nga manginahanglan kag sakinan. Kay, daghan na bayag mangimitar ni mo. Kanya, lain kayo, pastor, inig-abot ni mo, gamotor ka, kanya, gakurong-kurong ka sa katugnaw, kaya nabasa ka sa ulan. Nindot ka tanahon, pastor, inig-abot ni mo, parking imong sakinan niya, ugawas kang disinti tanahon, niya miingon ang mga tao, wow, maon ni atong speaker. Unang last, sa itong pizza, January, last January 21, last month, naimita kong speaker, nagsakay kong pikanto, pagawas sa sakinan, lahi ginilang tao, no? Pag ugawas kang sakinan, lahi ilang lang tawin mo, pag motor galing mo, si Papa naman ka. Lahi yung pagpagkasakinan ka. Paggawas mo sa sakinan, wow, lahi ilang aura. Unang Lord, anak ko, tayo, nagpagsakinan Ginoo kay daghan kay mga mangimbitan na lang Diyo ko niya. Hindi ko maayo, mawanan Ginoo, masakit biya ko ta. Ino na nga kung aming kong pastor, bay, nakaidara na ta. Ang sakinan, dili na inarti karon kanang sa Jining, ang sakinan, need na Diyo. Need na siya. Ang sakinan. Munang salamat ko sa Ginoo sa sakinan. Palapakan na to ang Ginoo ni Ana. Pero tayo mo, before mo abot ang sakinan, gapugas na ko last year pa. Last year pa lang, gabi na ko pinugsanay. Kadahatag na ko na ako'y tagaan ni ko, Lord, pang sakinan na. Kadahatag na ko, pang sakinan ni Lord. Nagpugas ko sa atong presbiter, ako, ang ingo ko sa Ginoo, Lord, pang sakinan ni Lord. Every time muhatag ko, ako din i-confess, Lord, para ni sakinan. Kung salamat sa Ginoo, within this week, ma-release tong unit ng sakinan, Kia Picanto, color yellow, na may babae mo sakay si Pastora, at least, lindot ko tanahon. So, salamat sa Ginoo, lipay ka ikaw, mag-una-una, tagaan ko sa Ginoo ang sakinan. So, manual, hindi mo ko ganahan, o, hindi matik. Kandahin mo kong matik, pero mas ganahan ko, manual. Eh, medyo masiptihan ko sa manual. Magbihan ni mong clutch, mamatay naman. Pero ang matik, kung mabutangin mo sa drive, magkamakka ni mong throttle, sigurado mong ikang ulupan. Ana siya ang witness mo nang nindot ang matik kung sa traffic, kaya di na ka masiging pangambyo, pero dili siya, kuyaw siya, mga kasagaran, halos mga disgrasya, nga makabangga ito, mag-wild, mga matik kasagaran. Manual mas safety. Mga manual akong ipangita. Itagaan ko sa Ginoo, ampo ko ba? Lord, tagay kong sakin ng Ginoo. After 1 minute, nainag-post sa Facebook, akong amigo. Daily ang sakinan.
post siya, mao tayong i-post. Nyang akong giampo, mao yun, mao na unit, mao po na kulor. Munang iyong kulor, this is it. Akong gimisin siya, bay, pileprisyo. Pastor, 280,000 pesos. Kung pwede ko mo viewing, ako gi-viewing dito sa may yung legit will na tindahan, sa may gasoline station. Hapon to siya. So, viewing na ko, ganahan mo ko, okay, okay ang tanan. Munang i-deal ko, hata kong reservation fee, kanya, i-process pa ako ang chicken para ibayad ako sa tag-iya. Muna akong giingon, pwede ka mo palit, bisang mo kay kwarta. Ay, pwede ka ayaw mo palit, bisang mo kay kwarta. Kwarta sa lang yung tao ang imong gamitin para makasakilan ka. Muna gibuhat sa Ginoo sa ako. So, first fruit, the test of the heart. So, kamong mga nag-first fruit, sorry na lang sura mag-first fruit. Kamong mga nag-first fruit, you pass the test. Yeah. You pass the test. Plakpak ka lang. Dili mo, para bahala manain mo na kong mga primary, kamo wala mag first fruit, you fail the test. Because first fruit, it is the test of the heart. Ging na kong Pastor Noel, unya, mag first fruit ka. First good na ako, gamay pa mong income. Punahong na ako ba? Kalisod pa mi, may ring, at kakong patag first fruit. Puri, they take action lang yun, mo itong gingon liferos. Basta kayo, nahatag yun siya. Kami po, nahatag yun, wala may ipangayo. Basta kayo, nikomply lang ni sa requirement ni mentor. Sunutuig, hantod, alam sa kadako, hantod karon. Wow! Kasi first fruit, it is the test of the heart. So, aron yun maka-first fruit ka, change your heart. Okay, ang atong kasing-kasing na amang diritanan, pag ang kasing-kasing na to, dili maayo, diktahan niya atong una-una, diktahan din niya ang atong bulsa, tinuo dili, diktahan niya ang atong mga pitaka, bitahan dayon niya ang atong mga bank account, atong mga ATM. Hinungdan nga di ka mahatag. Because your heart is not good, is not correct towards the Word of God. So, instruksyonan ako ni sila, amot ko sa inyong gibati ato, nga itong pang-instruksyon ako. Kamu mga nag-first fruit, nakapasal sa testing, kung sa inyong gibati, pag-ingon ako nga, all the primary leaders are obliged to give your first fruit. Kasi yung gibate. Naglibog ka sa mangita. And of course, nakakita ka naman ko. Nay, testify kagain na. Way trabaho, puro kita ka-kwarta para maka-first fruit. Okay, nindot ng mangita. Makikita ka. Ingwan ang Bible. Seek and you will find. Knock and the door will be opened. Ask and it will be given. According sa Bible. Sa Matthew, mga kaisunan. Kapit pasalot, klaro kayo sa balang kasulatan. Kung mangita ka, makakita ka. Amen. If, ibuhati mo na para kay Lord. So, i-challenge na ako katong mga huwag ka pasal sa testing because of the heart problem. Dili, nasakit sa kasing-kasing. Kay pag okay mag-uno itong kasing-kasing, diktahan niya atong pitaka, diktahan niya atong bulsa, diktahan niya atong bank account, diktahan niya ang imong payslip, diktahan niya ang imong ATM. Tugyo. So, maapas pa man. Maapas pa man. Dili pa ulan man ulahi ang tanan. Our God is a full of grace. Amen. Dili mo po ka matunglo kung magkawa ka muhatag sa yung first fruit. Wala rin yun ang Bible. And then, tunay, extra blessing of favor ihatag sa Ginoo to those who give. Amen. Yung Bible. Okay. So, palakpakan ang puso ka din mo. So, salamat sa mga kanabang ni take rest. Ingon ko, dili yung dali mo hatag first fruit. Kaya kisa mangi mag-testify ni, kamong mangi nag-first fruit. Lalim, dili. Dili. Lalim. Lalim. Example. Ganun makayong kung lalim? Kung aprubahan lang sa akong gi-applyan kung 220,000 pesos. Ray, mangita kong 60,000. Nga idugang para mapalit ang sakinan. Kaya ang sakinan akong paliton, 280. May na lang mong katong first fruit makadugang-dugang. Pero wag mong kumahimo. I need. Kaya na bang we need to give our first fruit? Kaya mag-model mi sa inyo ha. Wala na problema ko. Muna yung muna yung lalim. Ako, manunta niya. Madugang-dugang. Naunta niya dito sa sakinan. Yung kusakon. Muna, my prayer is this, Lord. Sana po ma-approve ang 240 to 250,000 pesos ang chiki. Kaya kung 250 ang approval, 30,000 na akong pangitaon.
kami gamay. Kunya 30,000 naghatag mo pug down payment na 5,000. Ba 5 na lang kung idugang. By tomorrow or by next day. So my problem is kung ma-approve to 20. Na problema gi ko actually. Pero I know si Lord, the Lord will provide. Kalapakan ko ang ginoo niya. So dili lalim, dili lalim. Now, kay ang first fruit testing mas yes kasing-kasing. Usa may angay na tong buhaton. Okay? Usa may angay na tong buhaton. Number one, give your best. Amen. Ingon ang Bible kagay na, the best of all your first fruit. So when you give your first fruit, make it the best. Amen. So unya ato man i-wave mga kaigsoonan, give your best. This wave. Sa Bible natin basang taong-taong ka nagitawag wave offering. Wave offering, di-practice na sa mga Hudiyo. Until karon di-practice gihapon na nila every year, itawag nila year of festival. Sa mga Jew, kunya magkaroon sila wave offering. Kunya maghalal sila sa Ginoo ilang ginagina-wave. It means lipay sila na mag-offering sila, lipay sila nga muhatag sila. Kay ubang mga kay ikuo tabi ng 1,000 mumugot ng naong. Muhatag ng naong ba. Sila lahi kay malipay sila. It means there is joy sila makasing-kasing when they give. Na sila kalipay samtang muhatag. Excited agad may actually muhatag sa mga first fruit. Kaya lang, wala pa man ang akong mentor to apa sa Tubigaraw City. Part sa may Luzon, sa may Binggit, Dapit. So, muli siya karoon pang Pizza 7. So, by February 8, ako mahatag akong first fruit. Kaya gusto na ko, buo sila doon ni Pastora Annalyn. Para paghatag na ko, duha po sila mampo. Hindi ko gusto nga iya na asawa mampo. Duha ko eh, ang gusto. Kaman duha mampo, para dakong panalangin. Nasa karindot. Sa taon-taon, maghimo ang tag-prayer to those who give sa ilang mga first fruit. Napuyuban, dili magkuno first fruit, pero naa sila'y seed. Sakto ba ko? Naay nag-prepare of seed? Tama ba? Kami si Amen, katanangan na mong seed. Kunya taon-taon, i-wave gihapon na ninyo. Okay, mo appeal gihapon mo. Nya, katoo ka, ganang imong gipugsan, masulbad na ang tanan. Katoo ba mo, nga naigahong sa pagpugas? Doon ka sa Bible, the principles of sowing and reaping. Wala man kay maani, wala kay gipugas. Ato naman ang isputan. So, number one, first fruit, the test of the heart. So, number one, give your best. Give your best. Amen. Inaray mong kapag, ihatag ang pinaka-best. So, magaling, didasigin mo na mo, na every time mo hatag mong offering sa Ginoo, ayaw ng mga kuspaw na, ayaw ng mga lata-lata na, ayaw ng panamidyo, dapat ito mga bagtig na kwarta. Ba, okay lang, 20 lang imong view ng imong tithes, kay 200 na imong kwarta. Puro ka ito kung itang bagtig. Ayaw ko ito, manang lagom lang maayo. Di na halos mo barog, kay ito ana. Ganun. Ayaw, ana. So dapat, best deed siya. Yan mo bang, kay kumutong pag yung kumutong, murag nas buwangan. Mga rin nag-provide ang envelope na diya sa kasulan natin envelope para mabutang siya tarong na pag ito envelope diha. Ah. So kung gustong, katong na gusto isip, natay available ng envelope para mabutang din mo, dili mabali ang kwarta, dili sa mapilo. At least you give your best. Tingnan mo kapag give your best. Okay. Kami, every time mag-times ko sa section, ang ginaandam ko ni Pastora, Mrs. Treasurer, bagtik na kwarta. Hinoon, wala man ka maghatag sa among tunay na kwarta. Kaya pag-ilisdan man niya, siguro mura og hard look siyang magabaan, muhatag sa among kwarta nga. Sinsiyo o niya. 20. Usahay, 20 nga ka nang. Kumut na ba niya? Kinahanglan pag inimo ka ng plansahon, kaya hindi mo bagtik balik. So natay available nga ano. Actually, barato na ng envelope, kanang gamay ng envelope, brown. Sudla ni mo, barato na kayo na guys. Mura tag-sintir, masiguro ng isang kaputos. Barato na kayo, magpalit ka. Every Sunday, butang nimo ang imong ihatag. Kabalag unsa kagamay, at least you gave your best. Amen. Yes. Gamay pa, kay dili best, kumot pa gyud na samot. Pangutan na dawaton ka na sa Ginoo. Kaya ang dawaton ni Lord, katong best, look at the life of Cain and Abel. Diba? Both of them, naghalag sila sa Ginoo, ang sinunog ng pangutan na, kang kinsang halag gidawat? Ha? Kang kinsang halag gidawat? Kang Abel. Nganong ang kang Cain, wa man dawata. Kay dili best.
ang kang Abel makaigsoonan, gihatag niya ang pinaka best. So every time mo hatag ka, give your best. Amen. Marabaka na to ang Okay. Ikaduha, tupuy sa niya kung giandam, kay excited na to. Excited rin yung uban mo hatag siya ng first fruit offering. The last but not the least. Number one, give your best. Ikaduha, kanabang, ikaduha nga itong buhaton, kanang mas special. Dapat special ang atong ihatag. Ingon na Bible, the best of all your first fruit of all your special gift. So every time muhatag ka sa Ginoo, make it special. Di ba pag muhatag ka special na tao, sa imong buhaton? Utangan ni mong ribbon. Tama no? Utangan ni mong ribbon. Utangan ni mong greetings card. Tama pa po siya na rin. Yung pong ginagawa, yung every time magbigay ka ng gift, lagyan ng ribbon, tapos lagyan ng mga dekorasyon. Kasi gusto ni mo nga malipay ni mong gitalaan. Sakto? So every time muhatag ka ni Lord, make it special. Amen. Isa nagsulti na, dili ako, ayun ang Bible. Ayun ang Bible. The best of all your first fruit and of all your special gift. So every time mo ato ka sa church, bring your special gift. So today, what is your special gift? Ano po yung dala-dala mong special gift para kay Lord? Or meron ka bang dalang special gift today na dinidesire nyo po na ibibigay mo kay Lord? Meron bang special gift? Kasi pagbuhatag ka sa Ginoo, make it special. Okay, inay mong tapat. Special dapat? Ayaw ng usay bang good, ng atong paghatag sa Ginoo, dili pa best, di maging special. So every time you give to the Lord, you should give the best and you should make it special. Tanan ni ingon, special. Special. Ang pangutan na special itong imong gihatag kay Lord kanina. Or mamawi ka o niya taot-taot sa atong seed offering. You give your best. Second, make it special. Nindu tanong nga every Sunday nga, kita si Rere, maghatag siya tithes, buhatan niya suplangan niya, buhatan niya ribbon-ribbon. Nindu pa, ano eh? Di ba no? Namantay! Natay envelope diha ah. Butangina. Ngala nimo nya, butangan nimo ribbon-ribbon kan nindot pid sa tan-aon. Kay every time imo gihatag diha sa Ginoo, you give your special gift. Ana siya dapat. Dili kay mo ang Ginoo mang God na usay ang atong paghatag sa Ginoo kay kanang basta lang nakahatag. The moment you give, give your best, second, make it special. Can we see amen? Kay ngano man? Unsa may rason? Nga nung muhatag kasi yung best, ikaduha, nga nung special man ang required sa Bible. Kaya nga naman, ingon siya, you are give them to the priest. You are give them to the first portion of your ground. It means first portion, unang sweldo, unang pitas din mo sa mga prutas, o sa'yo mag-ipananong. Basta ka na mga inunahang abot. Ingon na Bible, ground meal, so that a blessing may rest on your household. So, o sa'y promise ni Lord makaigsuunan when we give our first fruit offering. Ang promise ka itong makita anang a verse makaigsuunan. Nga itong makita niya, ang promise ni Lord maunis niya, the blessings of God may rest on your household. Tanawal ko no? O sa'y pulong rest? Ha? Mupuyo! Buti pasabot, pag muhatag ka sa mong first fruit ay rilin, ang blessing sa Ginoo, mupuyo diha sa imong balay. Dili lang sa balay, household. It means until your fourth generation, the blessing may rest in your household. Until your fourth generation, gikan kang ray-ray sa iyang apopohon, gikan kang sangre, padulong sa maapo sa imong tuhod, ray. Apo pag-isip mo mga sa may sunod sa tuhod, napalapa na lang. Until fourth generation, the blessing may rest on your household. Amen. O sa imong buhaton, just give your first fruit offering this time. Then, tanang imong kaliwat, i-bless the Lord. Para pakin na itong Ginoo niya. Maulang ito, ga-required po sa tanang primary leader, supposed to be, give your first fruit offering. Why? Because the blessing may rest on your household. Kasi gusto, puyaan sa panalangin sa Ginoo. Give your first fruit. Inay mong kagalingon, dapat nihatag ko. Ana na siya.
So, balik-balik ko nyo basa sa inyong mga balay ha. Ako mong i-challenge. Pag ulit nyo sa inyong mga balay, balik-balik ko nyo yung basa ng Ezekiel 44:30. Na ikaw mismo mangayog personal revelation ni Lord. Tekiling revelation ako man eh. Nga ako nadawat sa Ginoo samtang grabe na kong istudyo ani ng verse. Pag ikaw po'y mabasa, na ako revelation ng Lord sa imo ha. Imo na siyang basahon, istudyuhan mo maayo, then tanang revelation ihatag sa Ginoo ray imong isulat. Sa tibuok semana, imo na ipakita sa imong mentor. Ti, mao ni ang padayag sa Ginoo sa ako ba grabe ni nga verse ti no. Ilang tingo bawi ra ko ti mo bounce back ra ko. Lahi gyud lahi kisa may moingon nga lahi gyud. Mga nag first mga first fruit giver lahi no. Lahi oi. Lahi gyud. Lahi gyud. Nay uban kali dili unta angay tagaag motor. Kidi pa angayan. Di gyud unta angayan. But because of God's grace, gitagaan sila ang motor. Napay gigamit ang Ginoong tao para mudugang sa ilang pandaon. I-challenge muna ko kanilang kamungay mga bagong motor. Pablisingi po. Kanilang atay membro Dria, sige na kuhag mo ito. Blising-blising. Manang embargo firme. Halos ito na embargo mo. Nagipalit o barato, gibaligya na po. Sige na kagupa. Ano nga blisingi? Inalan naman kapal, pablisingi lagi. Kuhag mo ito. Pero nila mabitay sa binuan. Oh, may blessing. Ingay mong tapat pa-blessing lagi. Blessing lagi. Munang importante ang pagpa-blessing. Amen! Alang sa tanang mga mentors, una kay disciple, alay sa kinan mga pa-blessing, dasigang pa-blessing na. Kay lahit yun ang panalangin sa Ginoo pag imo nang ihalad kay Lord. Amen. It means, di mong di-acknowledge na kanang imong na unit na nakuha, di ka na kay Lord. Dili na bunga sa pagpapanabaho, kundi di bunga na sa mong pagtuo. Yes, Ginoo. Amen. So, inay mong kapad. Inay mong kapad. Napablessing ako. Na may uban, hadlo ng pablessing. Ito mo na ng love gift. Nahimo galing bibong hisgutanan sa among group chat. Listen to this. Nahimo bibong hisgutanan sa among group chat ang pulong kasal. Kasal. Ang pulong kasal. Kay doon ay usa ka kinasal nga duha pagka-topic. Doon ay usa ka kinasal nga gikasal sa pastor. Unya ang wedding coordinator ay bayot. Bungga kayo ang celebration, one of the finest restaurant in Butuan City. Ano ako na ito pag-istorya. The whole reception is elegant and the whole program was good and was very fine. And then, here comes the wedding ceremony was held. The pastor in the comfort room, nakita sa wedding coordinator. Yun siya nga, yun. Pinaghihatag si Buyot. Ibayot lagi. Ngayon na yung pastor. Ano lang yun? Intisado lang ko pinaghihatag sa imo. Kung ang pastor, kanang kung ano man ko, kanang ako na may tinawag ka na, kanang MC bitaw. Kanang, ako inyong host. Host naman ko, pastor. It means, na event organizer, na wedding planner, na ako'y MC, na ako'y host. Dahil mga host, kung masakasal, sila man yung masama-sama, magpabibu-bibu. Hindi na mga host. So, nangyari ganun ay pastor. Itisado lang ko doon. Ay, aha ko pastor, 25,000. Nangyari mo na yung pastor pila. Hindi mo na pastor nga. 2,000, gano'n ay doon. Uy, anak ko. Kalong uwi mo pastor, no? Ano ang bayot ba? Ako pala mo pastor, mapang bayot ka. Nahin mong bimong hisgutanan sa among group chat sa mga pastor. Second nga illustration about kasal. Doon yung sa kinasal, siya mismo nagkikasal, naghimo sa statement, naghimo sa video. Ingon siya, pinamang yun ang ihatag na kanang love gift sa pastor kung magpagkasal ka. Ingon siya, actually, ang mga pastor, hindi po sila nagdidiman ng bayad, ng amount. Lalo-lalo na sa mga nagpapakasal ng mga ayaw, talagang mahihirap. Kami daw nga mga pastor, dili mong bungat o kanang presyo. Pero kung kasal po ka sa mga maayo kayo nga reception,
ingon din siya kasi minsan nagbabudget tayo ng malaki sa pagkain, decoration, sa host, event organizer, wedding planner, and everything. Tapos, pupunti na yung budget natin para ka-pastor. Now, ang tanong, sino po bang mag-legalize ng marriage ninyo? Yung pagkain? Yung decoration? Yung bayot na event organizer? O sino ba? Di ba yung firma ng pastor? Pangalawa, yung bas-bas ng pastor. Yung pong mag-legalize ng marriage. Munang, nahimot yung bihong isgutanan sa among group chat. Ako, wala sa yung ko mag... Wala ko magkanabang mag... Ikaw-tikaw kay... Kay Balumang po, kamo mga maayaw mo dali. Kabalumang muna-una. Diba? Sabi niya kay, by December, ay kaslon. Si Ray-Ray, kaslon siya mga karang tuwiga. Ang inpong mga magiging ang kwaon. Oo. Oh. Yung nani rin mag-una sa uban. Ang ubang mga pastor na mga salay. 10% sa imong gasto. 10% imong gasto. So kung gasto kag half million, 50 mil. Mugasto kag 200,000, 20 mil. 10%. Nandiyan ah, ko kaila na. Ako din ako mubungat. Kita ay si Ray-Ray, limitahan ako 10%. Umahantang niya sa 100%. Ray. Amen. Di ba no? Amen. Wala din hindi ko mubungat. Hindi ko mubungat. Because sa paghimo na ko ni anak, pagkasal na ko sa mimo sa simbahan, it is my ministry. Ang inyong pong paghatag o vlog sa pastor, it is also your ministry. Kaya ang tanong itong ginabuhat, ministry na. Amen. Come on lang po yung una-una. Nga pag ulit sa pastor, ikaw sumbag sa aking. May saging na likod. Bali, na diyan pa ng bago. Yung bayot, may 5 mili. Ang pastor, 2 mili. So, tumbang saging lagad. Ngayon na, magiging ako pa na mas mabayot ka. So, sa mga magpakasal, hindi mong tapad, matik na. Matik na. Okay, na. So, ako na lang siya, dapat special, dapat special. O si Maymay, ikasal si Maymay, nag-prepare siya special gift. So, sorry lang, kaya hindi ako pinakasal, kawal pa ko yung license. Kung pasinin niyo, 3 years naman. 3 years na akong license. Mag-renew na po, Lupay Caslon. Alcance, pastor. 2022, mo lang. 22. 22, tama? 22, 23. Next year, 2024. Mag-renew na po. Wapok yung ikasal. Alcance. Alcance. Ayun ta ni ina mo tapad ba ina yung tapad pa kasalawin. Okay, sis pastor na ito ba? Okay, bitaw. Ang hinungdan nga nung nipuha ko krasam, dili para sa uban. Kamu na hinungdan ko? Kung gusto gina po, ako'y mukasal ninyo, ako'y mukasal sa iyong anak, ako'y mukasal sa iyong apo. Kaya ako may inyong pastor. Nang gusto na po, ako'y mukasal. Okay naman kasi niyo, ako'y mukasal. Kung mangita, di mo huwis na lang, huwis. Oh, manggastuha yung tao. Mukha akong maghapong ka. Oh, manggastuha. Okay? So, tanang mingon, best. Best. Tanang mingon, special. Special. Okay? The last verse para mahumana ka. Leviticus 23:17. Leviticus 23:17. Nana, nakaukab na mo? Leviticus 23:17. Ingon siya. Okay. Leviticus 23:17. Leviticus 23:17. Listen to this. From wherever you live, bring the 2 loaves made of the 2 tenths of an ephah of the fine flour. Beat with yeast as a wave offering and first fruit to the Lord. So ang imong paghalad karon sa Ginoo, mga kaigsoonan, it is your wave offering. Amen. As you wave your offering, mga kaigsoonan, it is your first fruit unto the Lord. As the Bible says in Leviticus chapter 23 verse number 17. So ang imong halad diha sa Ginoo, mga kaigsoonan, kung asa man ka nagpuyo karon, ingon ang Bible, diha lang ang gigamit is erpa, lutuon nimo. Alisod pa ng imong kwarta, imong butang sa imong hangin bilip, lutuon pa na nimo, di naman ang maluto. Kailahin man ang atong context karon, context nila kaniadto. So, ingon diha, it is your wave offering
and first fruit to the Lord. Can we say amen? Amen. So, naginaop ko na karong taknaa, naghatag na to o pagdasig mga kaigsuunan, it is best to give our first fruit offering. Amen. So, sa lahat po ng may trabaho, yung hindi pa nagkapagbibigay na kanilang first fruit, nasigay mong kaugalingon, Lord, gusto kong muhatag. Kaya kining mga naghatag silang first fruit, nag-desire na pagtao na sila. Unya, gawas nga nag-desire sila, ilag yung gipangusgan, unya, ilag yung, sana, ilag yung gidesisyonan na ilag yung nang ihatag. Kaya pag mo-decide na ka, bisag na ay mga panginahanglan mo abot, di ka mo gamit ang kwartaha, kaya nag-decide man ka. Okay? Inimong tapad. Pagkutan imong tapad. Nag-decide na ka? Okay. So, since makulit man tao, ano no, saan na siya? Double seed. Okay? Where's the double seed? Okay, kuha na lang yung obandri, ha? Okay, kuha na lang. Apil na ang flowers. Then, ibutan ito para sa first group. Okay. Then, ang tanan nga, maghatag silang first fruit, please, I want you to, you know, fall in line dyan sa atong pultahan. Ha? Ha? Okay, dito sa may pultahan dapit, mag-fall in line ka dito, sa atong mga musisyan, manawat man. Okay, pakigita ko, Joshua, pakigita ko. Mahatag din siya kapit, yung first fruit. Dito sa may ano, sa may pultahan. Okay? So, this is our first fruit offering. Okay? Then, we will collect double seed. Di po ba? So, sa lahat po na gustong magbigay ng seed, as a double seed, mga kaigsunan, sa tanang dili mag first fruit, gusto kang mo seed sa Ginoo, dili ni mo ihatag. Ayaw, dili ka sa first fruit man eh. Okay? Dili ni mo ihatag. Okay? So, para klaro. Hallelujah! So, gusto niyo maayong kanta. Give and it shall be given to you. Okay? So, salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Akong gahingan naman sa pagtindog as we give our seed offering sa atong double seed para sa pag-honor, sa alagad sa Ginoo. Ha? Okay, ako. Balihin siya. Post. Some of you are excited to give. Kasi excited na mahatag mga kaigsunan. Palakpakan na itong kusog ng atong buhay ng Diyos. Itang tanan, mahatag para sa atong double seed. And ang uban po, mahatag para sa ilahang first fruit. As we sing the song, give and shall be given to you. Give and it shall come back to you. Put me short, press down, sing it together. Running over, give and it shall come back to you. When you give it to the Lord. Give and it shall come back to you. Put me short, press down, sing it together. Running over, give and it shall come back to you. When you give to the Lord, give and it shall come back to you. Put me short, press down, take it together. Running over, give and it shall come back to you. When you give it to the Lord, when you give it to the Lord, when you give it to the Lord. Let's give a mighty clap of praise. Ang tanan sa first photo, please come diya sa stage. Si Pastora ko, please come para sa prayer. Yes, Lord, hallelujah. O Lord, we declare blessing, O God. Clear the hearts. Give us the test, O Lord.
One blessing after another. Oh Lord, so Christ, the Lord, is a limited blessing throughout the year of 2020. To our God. Okay, thank you so much. Salamat sa Ginoo, mga kaigsuna, manindot kang balik para sa atong communion. Atong abigo, atong paboritong kanta, itong handomon ko. Kung guys, copy rito, please sing this song. Bye.
pakinig at tungkulan. Kristo namatay sa cross para ka natong tanan. Kung ang pulong sa Ginoo naghatag ka nato o assurance, mingon ang pulong sa Dios na ang tanang giluwa sa Kristo dili na gyud matinunglo. Ang pulong sa Dios naghatag ka nato o pahimangno. Nga sa gabi si Jesus sa wala pa siya budhi. Nikuha siya tinapay. Og siya mingon mao kini ang tinapay nga timaan sa kong lawas. Buhata kini as aking paghandom niyo kanako ug iya kini gipikas-pikas. Ug iya kini giapod-apod ngadto sa iyang mga disipulo. Ang tinapay man kay suna nang timaan kana sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Mingon ang pulong sa Dios. Ato kini buhaton aging paghandom sa kamatayon ni Jesus dito sa cross. Muna karong adlawa, mawakin ang panahon nga itong handumol sa tamukuha ta sa mga tinapay. Huna-huna ag maayo unsa kasakit ang ibuhat ni Kristo sa cross. Uma sa panahon, si Jesus tikuha sa kupa. Og siya mingon, mawakin ang kupa sa bagong kasabutan na natimaan sa kong dugo. Buhata kini, at aging paghandumin niyo kanako kaysa matagkaon niyo sa pan, sa matag-inom niyo sa kupa. Isang yaw ninyo ang kamatayon ni Jesus, hangtod na siya bumalik. Itawagan ako ang atong mga chapon utong priskam. Iapon-apon kanila ka ng mga tinapay. Wahin ang... Pakitulog mo kanilo. Hallelujah. Thank you, Lord. Ay, toppings ng ano, nahubog toppings ko, limpin na siya. Hallelujah. Handog mo, oh, ipasalamatan
upang nagkaroon sa mga kamot. Kasimbolo ka na sa lawas o dugo sa atong Ginoo. Una na ba ya unsa ka sakit ang sakripisyo na gibuhat niya sa krus para kanino? Ang kamatuoran dili ta angay niya pagkamatyan. Tungod ka makasalanan ta ng mga tao. Anye, tungod sa iyang grasya at pagigugma ka na to, ipadala niya ang bugtong anak sa Jesus. Aron, pinagis kamatayo ni Jesus kitang tanan. Mapasaylo, maluwas. Dahil sa mga itindog ka niksoon, siguro nakadumdum ka mga panahon na kasala ka, batok sa Ginoo. Samtang naghawid ka sa tanapay yung kupa ng timaan sa lawas at tubo sa ato Ginoo, ako kang itagaagigayon ng mga ipasaylo sa Ginoo. Ato nga ng pag-ambit una, ang tinapay nagtimaan sa lawas sa ato Ginoo. Dayon ang kupa. Handong ko Salamat, Lord, di matagod tanong sa ngalan ng Jesus. Amen.
Magpabilin ko sa pagtindog, bakong gihagin ang walang tindog, magtindog tao, matakawi ko, mahalag ka niyo ang himaya, kaya sa inuuragin ang kanyaan. Alam ka niyo ang himaya. Surprises mo mga panalangin sa tanan ng mga katauhan mo sa Jahob Church Butuan. Gikan sa mga bata, mga batanon, mga kababaihan, mga kalalakian, ato mga pag-ampo Ginoo. Lord, silang tanan harusa sa imo mga panalangin. Both of them, Lord. Gusto namong makita Ginoo as a pastor of this church that all of these disciples we be blessed, O God, this year 2023, that the blessing beyond measure, Lord, magkaroog manifestation sa mga kinabuhi nila, Ginoo. From the youngest up to the oldest, my prayer, O Lord, and my declaration, O God, is your supernatural blessing will be upon them. Salamat sa grasya na suficiente, Ginoo, yung mong ihatag na ito kanila, aron makasinati sila, Ginoo, Lord. One blessing after another. Bless their family, Lord. Bless their business. Bless their jobs, O God. Bless all the works of their hands, Father. In the name of Jesus, give them promotion sila mga trabaho. Increase, O Lord, you know, sila mga business. Blessings silang tibok family, O Lord. Success silang mga kinabuhi, you know. At the same time, peace and joy and harmony, Lord, in every family, O Lord. Ngayon ang representahan, you know, this year, O Lord, is the year of abundance, O God. It's the year of blessing beyond measure in the name of Jesus. We keep on believing. We keep on trusting, O Lord. Hallelujah. We have faith written in your word. Mituho kami sa mga pulong, Ginoo, ng among kinabuhi. It is already secured. Diya sa mga kamot, Ginoo. Dili mi mabalaka. Dili mi magduha-duha. Dili mi mahadlok.
kaya ang tanan o Diyos imong tagbuon ang among mga gikinahanglan. Salamat Lord sa imong grasya ang pabor ni mong ipasinati sa matang ko sa kanamo Ginoo. Muli ang tanang taga-Jaog Church Butuan malipayon, malinaon, puno sa grasya mga panalangin. Kay kasayod mi Ginoo, mingoy mga pulong, you will never leave us nor forsake us. Ubanan minimo sa journeys mo makinabuhi Ginoo, even the journey of giving first fruit offering. Thank you so much, O God, for blessing all their lives and the lives of your disciples, Lord, of the Jaog Church Butuan. Hallelujah. We give you praise, we give you the glory, because you deserve it alone. In the name of Jesus, hallelujah. The Lord will bless you and keep you. The Lord will shine His face upon you and be gracious to you. The Lord will turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and all the people of Jaog Church Butuan will say, Amen! And Amen!